kung iyang problema. Yang buhok na labong puwerte ng nipisa, hadlok siyang maupaw, pasig upangit iyang hitsura. Ang hiso siya gitlog, may tayo bumong pauntunay lana. Skandi malasa, walay buhok ni tubo, ketog kanhinuon siya ukas pa. Tungod sa kabalaka, ipakonsulta sa doktor nga espesyalista. Hindi nagduda, kay ang doktor kutis ang upawa. Unya ang resulta, matod pa sa doktor